Pakyas ang papang-hold up sa usa ka suspitsado human nga misukol ang iyang bot biktimahon nga nagbantay sa bugasan sa Panabo City, Davao del Norte. Nasiran nga mong insidente nahitabo sa barangay Cabaluna alas 6:55 taktas gabion Hulyo 24, 2016 sa pakignabi sa DXCC namin Davao kang Chief Master Sergeant Rodney Villasencio. Investigator on case, ang biktima gilang si alias Noli, bansagong gitago tungod sa seguridad. Samtang nagbantay sa iyang bugasan, idol sa suspect nga nagsuot sa helmet ug bonnet dahil gitiunan og armas. Matod pa, disukol ang biktima nga misangpot sa pagkadinumgaya pagawas. Human nakasinggit ang biktima sa pagpangayog tabang, busa ni sibat ang suspect. Nasiran nga ang suspect walay nadala nga kwarta bisan usa ka lugas nga bugas human sa iyang dinali-dali nga pagsibat gamit ang iyang motorsiklo. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man Bien naman sa tatak. Aremen.